Paligunon sa Cebu Police Provincial Office ang police visibility sa tibuok lalawigan sa Sugbo aron kapugngan ang krimen ilabi na nga nagkaduol na ang kasaulugan sa Pasko. 90% sa tibuok workforce sa matag police station ang ipakatap sa mga barangay ug mga eskinita sa probinsya. Kinisubay sa mando sa bagong officer in charge sa CPPO, Police Colonel Romel Ochave ug kabahin sa kamanduan ni Police Brigadier General Roque Eduardo Vega ang hepe sa Police Regional Office 7. Iaging gipaigting ang or gi-intensify ang police visibility as you can observe, no? So 90% 90% sa mga tropa nato sa kapulisan sa stations gina-deploy na, sir. Ng 10% mo himo sa mga administrative matters, and yun nga, as what I have told you, sub-sub ang atong kampanya, no, sa lahat ng mga flagship programs. We are doing this para really ma-maintain yung decreasing crime trend nga rin sa Cebu Province. Subay niini miauhag si sukalit sa publiko nga kung wala sila makita nga pulis diha sa kadalanan, mahimo sila motawag sa police station o bakaha sa provincial command aron matagan nila kini og pagtagad ug madisiplina ang mga personnel nga wala motuman niini. Yes, sir. We are expecting and we are hoping also for the feedback of the community, no, nga if wala sila makita, do not hesitate to inform our office also para makorek po. So kinahanglan ingani two-way ang feedback ba. Samtang subay sa hingusgan sa operasyon sa kapulisan batok sa kriminalidad, kapin sa 8 ka milyon ka pesos nga balor sa shabu ang nasakmit sa Police Regional Office 7 atol sa hibigayon nga simultaneous anti-criminality law enforcement operation kung SACLEO sulod lamang sa 24 oras Locop Central Visayas. Miabot sa 144 ka mga drug personalities, 203 niini ang mga most wanted sa nagalain-lain nga kaso ug 238 ka mga gipasangin ng nagsugal ang nasikop sa tibuok rehiyon. Labing daghan nga ilegal nga drogas ang nasakmit sa Cebu City nga miabot sa 6.3 milyones pesos. Matod ni Cebu City Police Office Deputy City Director for Administration, Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, pabilin daghan gihapon ang supply sa ilegal nga drogas sa Dakbayan. So far, no, daghan man gihapon siya. Makita na to nga 500 grams gihapon niya atong nakuha. So ubay-ubay gid gihapon, naagid gihapon ang atuang drogas despite sa continuous nga or relentless effort sa tuang kapulisan sa pagdakop sa mga illegal drugs. Matod ni sukalit nga daghan silang mga nadakpan nga ilegal nga namaligya og swerte sa probinsya. May na-involvement sa kwarta constitute illegal gambling already. So sugal na tinatawag. So akong gihangyo, no, mo minsan sa pagdakop nato mo ana man og no lingaw-lingaw ra, pero pwede maglingaw-lingaw way kwarta, no. Second, sir, this is also our reactions or our compliance sa headquarters as we were also directed to intensify our efforts sa illegal gambling. Kini si Sheriza Mioy alang sa My TV Cebu.